kamo ni Kristo sa iyang espiritu. Samtang ang iyang espiritu anaa kaninyo. So klaro tayo may igsoon. Naa kanimo, naa kanako ang espiritu ni Kristo Jesus. Kay ipapuyo naman nimo si Kristo Jesus diya sa imong kasing-kasing. Gidawat man nimo siya nga Ginoo ug mangluluwas. Amen. Klaro mga igsoon. So wala kamo magkinahanglan og laing magtutudlo. Kay ang iyang espiritu magtudlo kaninyo sa tanang butang ug matuod ang iyang titudlo kaninyo. So klaro tayo nga ang bunga sa diha nga ang Espiritu Santo sa Dios di naana sa tong kinabuhi, ang bunga mga igsoon niana mauna ang pagbuhat sa husto, pagbuhat sa minatarong, pagbuhat sa kaangayan, pagbuhat sa makapahimuot sa Ginoo. So inana maigsoon ang atong kinabuhi karon. Ug atong makita kung ang tao wala gamhi sa espiritu sa Dios, sa may buhat sa tao. Atong makita nga naa siya sa ang iyang dalan sama sa bitin. Sama sa dagan sa bitin. Sama sa tudling sa lawas sa bitin. Nga magikis-ikis. So inana maigsoon ang kinabuhi sa tao kung walay Dios sa kinabuhi. Hiwi ang iyang dalan nga isubay. So unsa may resulta? Di ba kung atong basihan kung ang bitin mo ni gigamit ni Satanas para pagdingga sa tao. Kunya ang dagan sa bitin mga igsoon magikis-ikis ginadili kita kung straight ang lawas sa bitin. So inana maigsoon kung ang espiritu sa kaaway ni Kristo mo na magpuyo diya sa kinabuhi sa tao, muna ang tao mabuhat og dili maayo. Diha na ito makita ang tao mabuhat og sawayon nga mga buhat nga dili himutan sa Ginoo. So kung ato ang i-mention maigsoon daghan kaayo, no, sa kulang ra tibok adlaw kung i-mention nato ang mga buhat na di maayo. Word nga buhat na di maayo. So, muna siya punuan. So, ipapili ta maigsoon. So, unsa may gusto nato diri sa kinabuhi. Pero kay ang ato ang nakaplagan man ta kang Kristo o si Kristo Jesus nga nagbago sa kinabuhi, mao na nga ang atong dalan karon nga gisubay dili sama sa bitin nga magkikis-ikis ang ang direksyon, no? Ang atong direksyon mao si Kristo, tulid nga dalan nga mao si Ginoong Kristo. So 28, busa mga anak, pabilin kamo diha kaniya aron makabaton kitag pagsalig ug dili maulaw nga moatubang kaniya sa iya unyang pag-abot. So, kinahanglan din maigsoon at timanon natin itong kinabuhi. Kaya dili ta maulaw pag-abot sa atong Ginoong Kristo. Kung saan man nato pagatiman atong kinabuhi, ang atong espirituhanon na kinabuhi. Aron dili ta maulaw sa pagbalik sa Ginoo, saon man nato. Unsa may ang atong buhaton aron dili ta maulaw sa pagbalik sa tong Ginoong Kristo. Ang pag-atiman na igsoon sa tong kinabuhi, no, pagsimba. Once nga gigamhan ka sa Espiritu ni Kristo, magdiktahan kaniya simba. Once nga mosimba ang tao, Espiritu ni Kristo nga nagdikta kaniya. Kung maingon, musantok sa imong una-una, basa sa Bible, basa sa Biblia, bot pasabot maigsoon, gidiktahan ka sa Espiritu Santo sa Dios aron maatiman nimo ang imong kinabuhi.
Ang Espiritu Santo sa Dios mga igsoon ingon sa lana. No, nagrepresenta rin sa salana. Nga diha na to makita nga kung naa ang Espiritu Santo sa Dios sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi, katigo na ta mo manage mo atiman